Apod, hala gino ko naglubog oh. Wow, naglubog ag upo guys sa nawa. Anak kaya kadyo guys, grabing taas sa jud isa, duha, tulo, oh, upat. Hoy, 5 ka dangaw. Grabing taas guys. Guys, mazungad law na tang tanan guys, manglakaw sa mi karon kay mo sa mo finishing sabay, masazangaton karon guys. Guys, ara ka cute. Nag-shades, nagkalo, nag-jacket. Nainita man kaadyo. Sumato sa mi guys kay mga tuon ag katong mo finishing sabay. Guys, sumato sa mi karedot. Masangat tuon kay madyo nang na mo kanos ani ja sugdan. Nami guys. Oh, guys. Wala na mga butterfly. Kita-kits na ito guys. Cute tag among kim-kim na. Lahat ng motor guys sa una man bigat naman dito mga sakay. Huwag hangin. Hangin na. Hangin po guys. Dami guys, abot nami. Dami guys. Da. Ako anang dari agad tong mo finishing sa bahay. Galabing ko pa hag among kim-kim guys. Pusing pala. Sundo di papa. Miracle fruit. Ya. Nami ra bare kaadyo. Mong juice. May bunga to. Yeah. Dami ni siya guys gamong juice kana. Nara guys, among finishing sa bahay. Kim. Ano sa man eh? Oh, luma days koan. Guys, ara nakakajong garden. Oh, palijahan palijahan. Dada to sikwahan to. Sikwahan pa to. Kay labi kito Mana masilingan guys sa una. Dato mga among bahay to Kita mo datong time murag kitaan ba dari? Dato among bahay sa una guys. Jadi ni ko maglaagan sa una. Babe, sorry ko silang garden. Grabing nakakajug upo guys. Di Wow, taas ka jug upo. Apod, hala gino ko naglubog oh. Wow, naglubog ag upo guys sa nawa. Kaya tanga tuon. Grabe, lamiag upo nila oy. Tagasa ka jug bujag. Hala lamiad na magpaliwat. Di Anak kaya kadyo guys, grabing taas sa jud isa, duha, tulo, oh, upat. Hoy, 5 ka dangaw. Grabing taas guys. Taas ka azo. Nang pidila. Grabing taas sa imong kuan, upo. Ha? Tiyaw. Oh, salamat ka azo. Tagaan ko na pidila guys. Kaysa na ko na po yung bus naghatag. Oh, ang binila. Laga jud hala guys, magsuong-suong midari. Wow, grabe nakakaadyo uy. Grabe. Hala, salamat ka adyo nang ano isa man ata ni pangbaligda. Kakatabang pang deal. Kakatabang pang deal lan Hala, grabe guys. Ay, daghang mga nuli. Ang lami uy. Mo dyan ang ipangandoy nga ni ng pidila makagarden ko ngani. Terus kay bawa man ka nas una nga grabe mga ko kajuka. Hinanuman ugoan gulay. Ito. Hala, ralam daki akazo. Uy, salamat ka ajo. Kato jar nakato ning lubog ginuong ko. Gapon ko dai. Basta man per kilo ning imong maligja or binuok. Ang ibutang lari. Oh, there guys. Kita na kim-kim og butterfly guys, anawa. Teman nga butterfly. Damay. Arang cute ang kim-kim na sila sa garden. Ala guys, rolami ka ajo. Salamat ka ajo ng pidila. Sa kung kita ngari. Woo, there guys. Ako kabot na na. Uy. Salamat nang. Palija. Tagaan po ko palija. Hala. Wala lagi guys. Kanila agad lagi ba? Kadaan takutan na naguli. Dapat jay daghan ka tong sikwa ni ja. Grabe uy. Para lami agad dyan yung dakag tamnanan guys. Kaya daghan tag matanang mga gulay-gulay. Alam mo? May sikwa oh. Yeah. Wow.
Iya, uy. Sikwa ya guys. Kapon na. Apaan? Utapod. Wow. Daghan na gulay dari uy. Arang gadyan ni kakugihan sa pidila guys. Video sa kugihan sa una pa jud ni. Kapon na. Oo. Ano ra ka kaya ibata? Isilong sa sikwa day. Ha? Naa, lumiyag isang ko ano. Jahang palijahan. Napa jay kubasa, be. Suri ta dito. Suri ko nang. Napa jay daghang alukbati dari guys. Pidila sa gulanan o kapajas. Ang sinampidilan. Oh, naalagi. Ha? Sa gulanan o kapajas. Wow! Hala na yelo lagi ng pidila. Sayang. Oh, na siguro nagitusok nig mananap ba. Hawa ni spray. So mo ni lami guys kay wa ni ja spray he. Oh, lami ga ni wa spray ng pidila di aga jud sus gitrepingan ga rin sa gulanan kapajas lagi gang matoy pa. Bo pa nang iti. Oh, dia guys, dia cute. Libre na man ka dani gulay ng pidila. Dako man day kakazu dani gulayan. Lagi na sus jada pa jang kubasa wow. Asa pala big daghan kay dakan ako bayran. Ajar bay. Sak dilaman kay bawo na magkajig ka na. Tara mo guys. Siyempre, laagan kasi mo na kay pinanggaman mo na. Nang pinila majug wa tay pinagsamahan. Pila ta ka tuig sigo banda ni. Ay na mga silupin day. Hehe. Di apa di sikwa nga grabing tagasa guys, dia. Uy, ar lami akajo. Uy, gino ko. Hola, sikwa pa imo guys. Oh. Wow, grabe jud, ar lami akajo. Nga ni gajay hang buhaton guys puhon. To sa mga garden. Dami man dare guys kay na may tubig, na makabubo sila kanunay ba. So mga kay agamang tubig kay bawang tuwas amad pagran. Wow, namias ang pidila daghan nag garden. Grabe jud kugihanan nimo nang. Lagi. Mahalin man gud ni. Sus kana pay kun humo atong merkado ara mahala. Ang kanara isang bukas Wow. Adug sama dia. Ho say. Anagana may gipada. Man tagas ng pidlat di ako Di katu day, di katu na. Pwede. Eh haga kaso magkuan. Haga kaso mananom. Pag di bayran yes no. Basa. Wow, grabe. Nakadugat, tanawa ka. Isa na sa pidila, isa na kong silutan. Silutan ako nito palukdong. Tagasa silang kon ha. Agasa lagi, oh. Grabe guys, oh. Sakto na na. Sakto na na. Makansin na saka. Ay ako medyo tagaan na sila tayo ng ano. Eh. Dala ko'y gulay guys. So, pa dito to'y upo nga rin taas ang ago. Mamunga nang upo diyan nagpampoy. Adaga nagkasugulay gihatag. Hey guys. Ang pinila. Salamat ka azo. Thank you. May picture na. Muna tagija. Ang pinila. Muna erang dugasan hang silingan. Ay guys. Na nakakagbuhok. Nakakugihan ka azo. Di magsilbig. Di na ni bayran. Ay aso. Dino ko pwede. Ano pwede? Saan man eh guys, nga uga ako na siyang bayran di na kunukunin sa tagaan. Minsan na si Gabriel kaya nangita magmanok. So katong manok among bayran. Kalisid pag mga zuunag manok. Ti ba grabe ka kugihan na guys ano mo oh. Sibuyas babae mo naglumbay. Napinila kay namdam pa ka sa sibuyas sa una. Si babaw. Grabe tambol ka na. Daghan ka azo. Grabe daghan ng ilang tanom guys. Oh, tanawa. Pichay, sibuyas. Tapos bigi dia. Morehang ka chismisan sa una. Grabe pati agi lang bajaba sa naghanang bunga. Uy. Wow. Naidang bunga ke? Uy, manguha ko dari jud kay mo na magkuhaanan. Dara guys, isus. Tiniud. Dara. Wop. Dapat na. Dusa ka pa. Ilaw na. Tara ka hinog. Wow. Dara guys ya. Ang mga ulit nagbajabat. Ora bag din mga tablunon. Tablunon ra ba? Uy, ay daghan. Uy, dapat pa. Isa. Pidaghan. Kaya wala ganito pang harbisan ni ke. Ha? Wala ba lagi ganito harbisan? Bunga na mo? Ano ba tapas ba? Sige na yung pagwala na kadadlaw. Oh, eh, nakana guys.
Ang dako. Ang mga kuya sa dadaan. Sa pa. Sa. Hindi yung mga bata. Tama! Aman! Asa? Ah. Sana guys. Uy! Sana bunga. Ha? Kadaadlaw na may mga Kadaat lang mo si Panguha. Ay, nabunghan na sila. Nabunghan. Ay, siheng. Hinay, day. Nga, mga antak batabas, ya. Nga, kuha des ng bursa, ya. Oh, sana yun. Mabilang buwak, guys. Nga ako, ingali mga buwak ka. Yan sa naibaydaan garis kuan kung tudok. Alami, akadyo na yung mabuwak. Ano nang uulan. Nice kadyo. Guys, amang balik ka ng manok. Oh. Kay, ang tagaan sa kuwas gulay is maniraman. Di lang dito, no. Kanang di man ko na ulit guys. Kanang unay niya mahatag na ako man na po ako hatagan ko siya na ho. Na. Oh. Muna di ko nito sa pakuan ng gulay. Napagabuto ko ini ko kang singo ko maligo ko Pag sige, gilis. Yung likod. Pag pa, kuwag basa. Kay delikado. Na, ano basa ang likod? Pag gilis. Oh, sige na. Kay buotan ni guys, ako ning kanang best friend murag anak. Oh, Jud. Mo ni hang ganianan, guys. Ito pang mga mangbayis. Arang kabuotan ni kaning kinalado na na guys. Para mo ko sa ila, mga muti. Muti, oh. Alumbay. Oh. Mo na silingan darhi. Ako kapanood lay guys na. Ay, naman. Gina kuan. Wapa maghapon. Oh, guwapa bito. Wapa gyapon ng pinila. Pinaok si Kuya na rin ang bawa. Man, mut man. Muna, koy, Ito, di guys. ko nakalimutan karon. Tanaw ang mani mo. Isa na kong himadlan na ni. Oh, madala na ka na ho. Kuyaw. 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 Ko anam para. Kuyaw kuan manghimad. Pidi pa ko mutuos una, ha. Di ko mutuda nang. Pero karon tuon na kay sila na ho, guys. Oh. Kaya sa tuon na Ginoo. kasi. Niloy Ginoo nga ning uli-uli ang naglawas. Sa una, Sa unang ginoo to. sa una sa may porma. Di niwang dito ko ato dito. Murag anay nabitik. Mm. Murag ko lang anay Pero nabitik. karon si Gabriel, guys, arang nabuaw na sila. Gapon sa Adun, Gabriel. di adun. Nahala koy. Nansa ag manok amang balikan. balikan. Kato may amang bayran. Oh, kato. Kaya gulay di ba din sa pabayran? Sirahan ako kay inang ano. Koy, daghan ang ihatag mo na. Ako. Sagdi lamang good si Saka. Hala. Salamat ka, Jo. Iko, ala. Thank you. Do. Napilila. Iso na na ang kuan. Para to. Ano man? Sidanan. Sagdi na, marang hambinin. Ang milyon na hala. Marang kuanan. Salamat ka, Jo. Oh, Mubalik salamat. kami unsa. Salamat. Thank you. Thank you. Hala day. God bless. Ug daghan pang bungas imong tanom. Yes, mato nami. Para may gikuan o tulan gamay day kuan. Sagdi laman. Lami ino ng unay vitamins. Palamis tingog. Hanag-hanag ang mga tananoy day palidza, toy sikwa, toy upo, ta. Dili man ko nila pabayron. Agaw ka. Unsa na ag manok may mong bayran guys kay. Guys, unda ako matag sa pabayran. Muna niya. Sagdi laman ang pidilaga. Man sila papalit og unsa na. Yan mo yan. Nara koy Pabayran ni tadi na kun yung mga guys. Oh. Ensa di Ulit guys. ensa mo ngayon na pidila. Di mo ilag anak og bayran na ha. Di ko kuno kuning ilan ni jang kuan og bayran na ha. Guys, uga pabayran na ni Ja. Di na po kumudaw itong na isang kuan kayo. Hingatag mo na na. Taon mo na ang hingatag mo na. Gila mo na ng anak. Siyempre, man pagkakikaduhang girikanan dani sa dani ko. Kana na agap kita mis merkado sus inoomo. Agbay ko dyan. Bako ko. Ganang may kuan. Kaya ko maligo. Kaya giila ka sila na ang anak. Ako ng pinangga. Salamat ang pinilas pagpangga. Kuan na guys. Haring isud. Kamadya lang man kay gagmay ro Uy. sa sunod. Ara lami ang magud ka jugas aghang ganahan kay di si sa inisprehan. Dis na. Ang pinila, balik ra ko unsa ha. Opo. Salamat ka Ajo. Balik kami. Thank you sa gulay. Salamat. Love Day. you. Love you. To. Pamita mo balik kami unsa guys. Nang ano sa mi? Okay. Kamato pa may ilan nanay. Gi-surprise. Gi-surprise na maglaag. Ano sa amin guys, muli sa amin kay mato sa pud mi ilan nanay. Hindi chon may dari kay akato lagi mo finishing sa bahay. May magingari. So, ana guys, nagsabot naman silang Gabriel mo tan akong Gabriel og sang adlaw ni sa maadto. So ana, so balikan ra na unsa guys. Di man sa mo dawat og bayad. So, ako na bahala tugid sa iyang ihatag. Tiya bag ko ano na tag libre. Di ba sa lali mag tanong, sa di pud lali mag si pamukbo. Banga kaadyo. So nakoy dadun na to. Unsa ini balik na mo. Amat kaadyo sang hatag daan ni. God bless.
Jabas. Fresh ka. Jabas. Lipas ko, lipas ko. Oh. Ano mo ikawat na mo ko ni mo long. Kawat. Long. Hay nawa imo limukon tay. Ikuat ikuot itang taw lagi. Tiaw. Lagi. Hoy. Kaya may nagkawat. Don. Ikaw na siguro nagkawat ng Jori mo sugba. Okay mo ka ba? Amin sa ako kanilang Hala, grabe guys. Ano nakaakadyo dari palijahan kuya di ah. Wow, makaikag jud guys. Basta ingan ibitaw, lijahan. Kaso ang palija dari nilas kuya gi sugdan anig trip sa mga katuog kamot. Hala, grabe lami akadyo. Uy, wow. Para lami akadyo palija. Wow. Buk, di mana makulit itu dilig kay. Ay, harus ko 20 kilos din niya. Ganina, haraman ro na mag-deliver. Wa na to. Agi, ko na. Ta merkado? Wala lami uy, lami jig na ipalidahang dako, na. Ugma makarbis na bagada ni ugma. Lunis pa ka makarbis. Sawang ra dagi sa kaadlaw. Uy. Ngani ra dagi guys magkuan og palidahan. Wow. Pun guys, makalaag namin dito to ah. Ito na laagan na, may laaganan diha ka na na. Ano ba maglaag po hun. Oh, soro na mis kim-kim na palijahan guys. Nga grabing nakakazo, nas kuya. Tara day ta. Katuway. Dengar lagi kay magtara-tara ring upo. Dili ka mukha na ni, lami man ni. Sabi sang katulad nagkuapod. Oo. Bilaing patula tato. Mura jati bat. Di ka do mo Kata. Tara, aku aman. Kana majo na ipang latos. Meso ka karon. Sikwa. Patula. Sikwa na lami lagi na. Hoy, pakuha na te, paus-us sa dugo. Nay, bato na mi. Yeah. Te, bye. Tara. Kuha ni nagkuante, butang iog kanang miswa. Busy mas kuya. Ano mi guys? Busy man lagi to po. Tagsamis na na sa kuan, sikwa. Tay, bato na mi. Di lugar pod. Ito na may tay. Kana kay mga bata. Yes, na may mga utan guys. Napag ko na ikuan kanang na ay pipino. Tilok mig pipino dadto. Tagaan mig na sa kanay motor nay. Tara, sa tampo pa. Ito na may kay mudto na ang mga chikiting dadto. Napatay gas? Na may dia. Salamat ka Diyos naghatag dani sinang pidila. Good. Di apa jadi apa daghan ka jong palija dia guys. Salamat ka Ajo. Naghatag dani. Ato mga silingan sa una guys. Tatos bikas tato pa mi nagbeje silang deu. Dato dyan na guys sila kung kinuanan og may gani gulay o di gani gulay kamuti ung gisay naa ila kung padadaan. Bilangga ka ko nila dito. Salamat ka Ajo. Maniutanen. Agkaray amo ring tengen si nanay. Karing upo dia. Amang tengen. Karay padamo pa ring tengen ring sikwa. Kay daghan naman kaazo. Sa karing palija pa sa tagaan dani. Alami ada to kanang moy tubig guys. Majug ilha to kay mo agas mo ilang tubig. Deura ba makapamisbis dig maajo mga tanom. Sa ko tanan guys sila nanay. Nagtunga mi sikwa o sa upo. Nga dyan siguro kung nabugbog guys na. Nay! Nay! Tay! Tay! O Nay! Ano siya? May tao! Kapag yun. Pero, Dahil ang butang guys. Ay, sus diba? Alas nanay. Ano ko likod kaya ako nakita ang hinog nga kapajas. Kada pito orang nagkaan nila kapajas kaso guys na hinahinog. Pero sige na ni kahinog. Dili ko. Kasi tinggal gagilahang radyo maday tao. Kaya kung nay tao dari. Kay. Uy, di man palijas nanay di ah. Dapat jay palija. Uy, nagka ka jud palijang mother guys. Tanawa. Wow. Super big. Kaya uy. Kapud. Wow, hinog naman di ay. Di ah. Kapud hinog. Wow, hinog kayo.
Kaya guys, sinog ka adzo. Sinog na na. Umok. Parang bili na ito utan sa lamisa. Hala, sa mga nag-aso-aso na mag-amang kusina. Ang hadlag ka si Leah guys, ang hadlag kan. Meow! Meow! Meow, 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 meow! Meow, meow! Meow! Meow, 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 meow! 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 Tawanan!